Napulo ka mga balay ang hingpit nga naugdaw sa sunog sa Talisay samtang duha ka alarmang sa sunod nga dungan nga gitabang sa mga bumbero sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigaksyon na ni Ray Pasaporte. Nahitabo ang unang sunog kagahapon sa hapon sa Sitio Tiago, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Pasado alas 3 sa hapon kagahapon, matud ni San Isidro Barangay Captain Marita Bukaw, 18 ka pamilya kun 68 ka mga individual ang naapektuhan sa pag-ulbo sa kayo nga nagsugod sa balay ni Hermohelna Rabaya. Gituuhan nga faulty electrical wiring maoy hinungdan sa sunog. Temporaryong nagpasilong sa tent ang mga nasunugan samtang gitabangan na sab sila sa barangay ug sa Talisay City Social Welfare Development Office. Ang amo mangod unta kay dadun na mo sila kay to amatay ka bird court dito nga bagong nahuman, pero even though wala pa kay siya maayo ang flooring, pero ang ilang gusto ari man lang kuno sila sa duol. So what we did, nagpuno, nakita ninyo nga nagbutang lang mi og kaning mga tent plus ang suga para sad convenient nila. Kaganiang buntag, dungan ang gialarma ang duha ka sunog sa Dakbayan sa Sugbo. Hinuon wala makadako ang kayo sa banay nga gipuy-an ni Teresa Lee nga nagsugod sa second floor. Samtang gipakanaog usab ang mga trabahante sa Lexmark Building tungod sa pagkasunog sa usa sa mga opisina sa ika-22 ng kaandana. Apan wala na makapasirit og tubig ang mga bumbero, humandaling na paong ang kayo. Electrical ang gituuhan nga hinungdan niini. Usa ka mabdos nga empleyado ang gingong gitabang og gidala sa ospital. Naari siya sa data center, naa sa dito sa ang UPS room. Nada ang nasunog dito kanang ilang battery. Gikan sa power sa Bicol, iagin na UPS o na i-distribute sa mga computers. Ya kini siya nga battery UPS 24/7 jud siya. Wala ka kusog damage sa dako. Wala ang na-damage sa gyud niya nga gahimo tag ventilation. Ang building atong gibuak, mao gitoy na damage sa structure. Ang stability damage na to is more or less 5,000. Nabutyag sa mga sunog nga walay kahimanan ang mga bumbero sa pagtubag sa alarma sa sunog sa mga tag-as nga building. Ang syudad nakapalit na og aerial ladder nga magamit sa mga bumbero apan wala pa kini moabot. Ang Cebu City, especially the Cebu City Fire Department, wala pa capability no sa mga high-rise fire incident. But magpaabot ta this year kay ang Cebu City government nagpalit og bag-o nga aerial ladder nga atong ihatag sa Bureau of Fire, pero dito man sa gawas na to gipalit. Kini mauna ang ikaapat nga sunog sukad sa pagsugod sa Fire Prevention Month. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.